Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining sa kababay ng taga Marilug District, Davao City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Delia. Mananghit unta ko ninyo nga muskwela kog high school. Na, ambot ni Papa ni mo. Unsa man pa? Kung nakulay pagbuton, gusto unta ko nga eskwelahon kag high school, pero sahol mga pobre makaita. Pa? Ay bawa bitaw ka nga watay laing paginapuhi kapag pangumaryo taon. O pasiluwa ko anak nga di kagid mag-eskwela kag high school. Unsa? Manarbaho ka? O, ma. Manarbaho na lang ko kay di magyapon ko makaskwela high school. Asa masab ka manarbaho? Muadto ko sa Davao City, ma. Magpatabang na ko sa kumakaila nga makasuod kog trabaho didto. Nahala sige ikaw. Ikaw ang mag-igo. Pag-amping baya didto, ha? O, ma. Salamat in taon nga nakasudan kog trabaho din sa Davao. Bahala og katabang, pero ang importante nga may trabaho gid ko. Ha? Mo eskwela ka og high school? Unta te, kay na may eskwelahan din nga panggabi ikod. Muhang yung unta ko nimo nga mo eskwela ko te. Na sige, paningkamot ka maka-eskwela ka. Salamat te. Salamat in taon nga nakaskwela na kit ko. Maningkamot ko nga makahuman. Bisag high school lang. Kabuiset ba ini kinabuhi aoy? Nikuha man tatag katabang aron nga natay masugo bisag unsang orasa. Dili man noon ta makasugo kay eskwela man. Ay, man tingali ang gipadungog-tungog ni ate. Muadto na ko te. Unya, Mangayo unta ko nimo og para plite te. kung maglakaw lang di ay ka. Di madati uy, layo kayo. Kapoy ba anang eskwela nimo oy? Ah! Ah! Dili na ako makagwantas batasan din ako ang kaunda. Maayo pag upahawa na lang ko din eh. Unsay mo pahawa ka? Manangit lang ko ni mo nga mupahawa na ko din eh. Oh, ikaw. Pahawa. Kuha ang mga gamit nimo og pahawa dayon. Maayo pag mupahawa. Kaysa mag-antos ko sa batasan sa kong agawon. Mangita ra ko akong kasudlan og trabaho. Time kayo ka na kinahanglan may katabang din he. Ug mahimo ka na magsugod karon. Salamat, ma'am. Ma'am ba oy? Ate na lang good.
Basta pagbinutan lang yun din, ha? Oo, te. Og salamat gid kaayo. Maayo dinis bago na kong amo da kay buotan sila og pinanggasad ko. Makapadarag yung kwarta nilang mama o papa eh. Bugat-bugat kining akong gikumpra ronda. Excuse me? Pwede ba ako nalay da sa uban nimong gikumpra? Kinsa man ka? Di ko daw tang tawa. Pero may kung makita nimo nga mangumpra kay dool ra magud ko sa imong gitrabahoan. Mao ba? Gusto ra ko nga makigamigan nimo. Ako day si Albert. Ikaw? Delia. Hapit naman lang kada adlaw nga imo kong tabangan sa akong dadonon, Bert. Unsa may puti pasabot ini? Gusto ko mahibaw? Oh, Bert. Kay makapahibong manggod. Magahingyo ka sa imong panahon para nako. Mahal ti ka, Delia. Albert. Manay tinuod. Ganahan ti ko nimo kay buotan ka. Mao na. May chance ka ko nimo. Manguyab ka na ako nga wa man ko'y nahuman. Elementary raman ko kutob. Wa ko'y taas nga grado. Unsab ko'y na anak. Wa mo ko'y labot kon may grado man ka uwa. Ang ako nahibawan nga mahal ti ka, Delia. Albert. Atagin ko chance nga higugma ka. Sige. Isogton ti ka. Basta ayaw lang yung kong pinuangi, ha? Odel, ako na isa di mo. Ha? Magminyo? Dugay-dugay na ba tayo nagkauyab? O sakto na sa edad? Gusto unta na ako nga magminyo na ta. Sigurado ka nga makigminyo na ka na ako? Basig magmahay ka. Huwag sa may akong mahayan nga, mahal taman ka. Magminyo na ta, Delia. Aron makakita na to sa itong liwat. Oh, ikaw good. Sige, magminyo ta. Sa katapusan, asawa tanagad ka. Uy, hininaya ko nung ko kay mabalik ko. Lugay na kay kung naglungot-lungot ni mo. Maangkon ka. Ay! Uy! Unsa day? Mabdos na ka? O, dong. Mabdos na ko. Wala ko regla, ha? Kung mauna,
Hapit na di ko mahimong amahan ini. Oo. Sige na lang. Dublihon ako ang paningkamot. Karon nga may umaabot na tang anak. Aray! Dong Albert! Ang saka? Sakit na kaya akong tiyan, Dong! Ha? Mga anak, hindi ka nagaday. Dali, dalawin ka na ko sa ospital. Dali ara ng labay sa panahon dong sa. Walang hibaw nga, upat na nga tong anak. Ug mga dagko na ni. Magiday, mura lang ugwa. Makaya ka na to sila pagpa-eskwela dong? Maningkamot lang taday. Magtinabangay ta nga makahuman og eskwela nga itong mga anak. Ma! Pa! Uy, Oh. niya naman din yung anak ni mong babae ay. Hindi, Alden. Sa may balita di mo diha, ha? Malipayon lagi ka. Itanaw akong grado, ma. Pa! Abi ko dobe. Hindi. Oh. Uy. Ala. Kadako gudog grado ni mo na. Maayo hinuon nga dako ka grado nak. Pagtarong gyud sa imong pag-eskwela, nak, ha? Aron ka gyud makahuman. Opa, magtarong gyud ko kay gusto mo ko mahimong maestra. Uy, maestra gyud. Opa, og kung makatrabaho na ko, tabangan ta mo. Ako na sa mga pa-eskwela sa kong mga manghod. Kanindot kun mahitabo na anak. Maong ikaw, pagtarong gyud sa imong pag-eskwela aron matuman nimo ang imong mga pangandoy. Day, ngano man ka? Oh, nganong naghinuktok mo ka diha, ha? Naguna-una lang ko dong ba? Dako naman kay tagastuhan din sa bahay, uy. Napabi atay mga anak nga nagkinahanglan og kwarta kada adlaw. Oh, lagi day. Mao nga nakahuna-huna ko. Mangita na lang kog trabaho dong. Aron sad makatabang-tabang ko nimo ba? Total, dili naman kaayo na ati manuno ng atong mga anak. Kay dagko naman na. Unsa mas ang trabaho ang imong isudlan? Wag yung ko'y laing kasudlan og trabaho dong. Katabang ra gyud. Naaman tay silingan nga nagkinahanglan og katabang. Musod unta ko dong. Total, mahimo raman nga mupauli ko kada hapon ba? Ikaw, kung makaya si Mulawas. Sige. Aron sa matabang-tabangan ko nimo sa mga gastuhan din sa ato. Ay,
Kini na lang mga hinayhay ang akong trabahoon. Human ini, mupauli na ko kay Basig. Nauli na sa turon si Albert. Angelia! Uy, Nang! ang igsuon man ning Albert? Uy, Dong, naunsa ka man? Nga na ba nakadugo man ka? Si Manang Albert ang to sa hospital kay nabangga ang motor. Unsa? Dong, Albert, Dong. Ginoo ko, kanagagdugo gani aga sa imong udong. Mahay si Papa! Anak, dili na makatingog si Papa ni mo. Pa! Mo, ano ba yung mag-iok si Papa? Ginoo ko. Patay na si Papa ni mo. Dong, Albert, Dong. Baka nagibiyaan mamili mo! Gusto mo pagkaman akong eskwela, kawa naman ka! Albert, magunsa naman lang ko ini. Ganibiya ka naman. Ay man katapusan. Hindi kita malilimutan. Hindi kita pababayaan. Ingon sa ni datog nako ang kalibutan ni atong higayon na nga nibiya si Albert nako. Pero bisan pa man, naningkamot ko nga mapaeskwela nako ang ako mga anak. Sa pagkakaron, may anak na ko nga maestra og siya na pod ang nagpaeskwela sa uban niyang mga igsuon. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.